Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Isip basihan sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa mga kaigsuonan atong pag-aablihan ang Mark chapter 16 verse 9. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 16 verse 19 ang giingon dinhi. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Nining taknaa mga kaigsuonan atong pagatapuson ang atong excursion sa basahon sumala ni Marcos. Naglakaw kita kauban ni Kristo sa iyang ministeryo didto sa Galilea, sa iyang journey didto sa Jerusalem mga kaigsuonan ug sa iyang pag-antos didto sa cross sa Kalbaryo. Ug sa kapitulo 16 nasaksihan nato ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang sugo sa iyang mga disipulo nga isangyaw ang maayong balita sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So ang ebanghelyo sumala ni Marcos nagtapos kini sa usa ka dakong kadaugan ug atong masaksihan ang pagkayab sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagbayaw niya didto sa langit human sa iyang pagkabanhaw. Human mabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, naglakaw siya, nakigkauban sa iyang mga disipulo sulod sa 40 ka adlaw na wala kitay detalyado nga sugilanon kung unsa ang nahitabo ni ining 40 diyas mga kaigsuonan, pero atong ma-imply or atong mapangaghap mga kaigsuonan nga usa kadto ka higayon sa pinikito gayud kaayo nga pagtudlo ni Hesus sa iyang mga disipulo aron sila maandam sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga maoy makapausab sa dagan sa tibuok kalibutan. Ang giingon sa Acts chapter 1 verse 3, sulod sa 40 ka adlaw human siya mamatay, mipakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita nila siya ug nakigsulti kaniya mahitungod sa paghari sa Dios. So dili di ay kada adlaw si Kristo nakigkauban nila niadtong 40 diyas, kundili particular visitations. Nagpakita ang Ginoo kanila sumala sa iyang kabubuton, dili kanunay, dili kada adlaw. Nagpakita siya sa iyang mga disciples, niya mukalitra pod siya og kawala. Example niini sa iyang pagpakita didto sa iyang disipulo sa dalan padulong sa Emmaus. Luke chapter 24 verse 31, diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakailas sila kaniya apan nahanaw siya. Mausab ang giingon sa Mark chapter 16 verse 12, human ini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. So mokadto ang 40 diyas nga pagstay ni Kristo dinhi sa kalibutan at disir siya gikayab didto sa langit. Sa bersikulo 15 ug 16 mabasa nato ang dakong sugo nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga disciples nga isangyaw ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan.
And then sa verse 19, girecord ni Marcos ang pagkayab sa atong Ginoong Hesukristo padulong sa langit. Verse 19, human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Now, samtang ang kinabuhi dinhi sa kalibutan, gibansagan nga pagpaubos sa atong Ginoong Hesukristo or humiliation. Ang Dios nga walay katapusan nagsulob or nahimong tawo, nahimong unod, wala na wala ang iyang pagka-Dios, pero nagpaubos siya sa iyang kaugalingon mga kaigsuunan ug milakaw siya dinhi sa kalibutan ingon nga sulugoon nga puno sa mga pag-antos ang pagkabanhaw ug pagkayab sa atong Ginoong Hesukristo, pagbayaw kaniya, mao kini ang gibansagan nga pagtuboy or pagpataas sa anak sa Dios. Gumikan kay mibalik ang anak sa Dios sa iyang kahimayaan ug milingkod sa tuong trono sa kahitasan mga kaigsunan. Hebrews chapter 1 verse 3. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tawo sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, atong tan-awon ang glorified body of our Lord Jesus Christ. Human siya mabanhaw. Ikaduha, atong tan-awon ang pagtuboy sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ikatulo, atong tan-awon ang epekto sa pagbayaw sa atong Ginoong Hesukristo sa kinabuhi sa tanang magtotoo. And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Unang punto, atong lion kung unsang matang sa lawas nga nabatunan ni Kristo human sa iyang pagkabanhaw. Sukad nga si Kristo gibayaw didto sa langit o gituboy human sa iyang pagkabanhaw mga kaigsuunan, pwede natong matun-an kung unsa ang matang sa iyang glorified body or lawas nga gihimaya. When Jesus Christ was resurrected from the grave, ang iyang lawas mga kaigsuunan lahi na ang iyang lawas, dili na limitado sa material nga substance. Mulusot-lusot na si Kristo sa bisag asa nga dapit, bisan pagwala siya ay normal travel. He appeared and disappeared at will. Pwede siyang mupakita, pwedeng mukalit lang siya kawala. Luke chapter 24 verse 31. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Now, pareho ra gihapon kadto nga lawas nga nagpakita kanila, pero ang matang lahi na mga kaigsunan. It was already a glorified body. Mark chapter 16 verse 12. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. So in many ways, lawas gihapon kadto ni Kristo, do na siya physical body. Nakita nila si Kristo, verse 14, sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo niadtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Gihikap usab nila si Kristo, Matthew chapter 28 verse 9. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Nadunggan usab nila si Kristo nga nakigistorya og mikaon usab si Kristo kauban kanila. John chapter 21 verse 9 hangtod sa 13. Sa pagkagawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila,
Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha. Busa mikawas si Simon Pedro og gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. 153 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, dali ngari og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus og gikuha niya ang pan o gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Now, mga kaigsuunan, kita usab nagalaom sa adlaw sa atong pagkabanhaw ug ang atong lawas sa umaabot nga adlaw pagahimayaon usab. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 42 hangtod sa 44 ang giingon dinhi. Ingon niini ang mahitabo sa panahon nga banhawo na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Gilubong kini nga walay bili ug huyang apan kun banhawo na kini mahimayaon na og lig-on. Iniglubong niini lawas kini ngayotan-on apan kun banhawo na kini lawas na nga espirituhanon. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuunan, aduna kitay paglaom nga ang atong lawas mausab sa matang apan lawas gihapon nato. It's the same body mga kaigsuunan. 1 Corinthians chapter 15 verse 52 to 54. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini inigtingog sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon apan dili nagayod mamatay. O kita mga usab, kay kining lawas nga madunot kinahanglang magsulob sa pagkadili na madunot, ug kining lawas nga mamatay kinahanglang magsulob sa pagkadili na mamatay. Busa kung kining lawas nga masuluban na sa pagkadili madunot, ug kung kining lawas nga mamatay masuluban na sa pagkadili mamatay, matuman na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan. So, ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang hitsura, recognizable. Nakailag gihapon sila sa atong Ginoong Hesukristo. John chapter 20 verse 19 to 20. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw, nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. So ilang nailhan ang dagway ni Kristo. Nakita nila ang kamot ug tiil ni Kristo nga nasamdan apan naayo na. Kita usab mga kaigsuunan, ma-recognize usab nato ang atong mga kaigsuunan nga nailhan dinhi sa kalibutan, inig kakita nato kanila sa laing kalibutan sa presensya sa Ginoo. But again, adunay mga higayon nga ang nawong ni Kristo wala nila mailhi. Dunay mga higayon. Mark chapter 16 verse 12. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Pero wala nila mailhi si Kristo at that time. Nailhan lamang nila si Kristo ni adtong giablihan sa Ginoo ang ilang mga mata. So, adunay mga elemento sa atong pagkabanhaw nga dili nato maambit ang elemento sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Kadto nga mga elemento nga mahimayaon kayo, nakasumpay na kadto kaniya isip ikaduhang persona sa Dios. And Jesus Christ was not bound by physical space. Di ba, mulusot-lusot lang si Kristo, sumala sa na-record sa Biblia, bisan pag ilang gitrangkahan ang pultahan, mikalit lang og tungha si Kristo sa ilang atubangan. And pwedeng musulod ang atong Ginoong Hesukristo bisan pa og asa sila dapit. Ug bisan pag dunay physical nga lawas si Kristo usab omnipresent. But pasabot niini, naa siya sa tanang dapit. Di ba mo man kini saad sa Ginoo kanato
sa Matthew chapter 18 verse 20 ang giingon dinhi, kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. So meaning to say, si Jesus anaa sa tanang dapit. Revelations chapter 2 verse 1, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot ug naglakaw taliwala sa 7 ka bulawan nga butanga nagsuga. It's the same body mga kaigsuunan nga gipanag-iya ni Kristo sa adlaw sa iyang pagkabanhaw, mauusab kadto ang susamang lawas nga atong masaksihan sa iyang pagbalik. Buhat kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 11 ang giingon dinhi, samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Mahitabo kini bisan pag ang kahimayaan sa pagka-Dios ni Kristo mura kita og mabuta kay mahimayaon kayo ang atong Ginoong Hesukristo. Revelations chapter 1 verse 14 to 15. Ang iyang buhok puti kaayo ug ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. Ang iyang tiil sama sa bronze nga tinunaw sa hudno ug unya gipasinaw ug midahunog. Ang iyang tingog sama sa dakong busay. Sumbukat to ang unang punto atong nakita kung unsa ang matang sa lawas ni Kristo human siya mabanhaw. Karon atong lilion ang pagbayaw ug pagtuboy sa Dios kaniya. Ang pagkayab ni Kristo sa langit mao kini gitagna sa Biblia ingon nga pagtuboy or pagpataas sa atong Ginoong Hesukristo. Gibanhaw siya ngadto sa kahimayaan. Acts chapter 1 verse 9. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya gisalipdan siya sa panganod ug wala na siya makita. Now katong panganod mga kaigsuunan, mo man kadto ang ilhanan sa himaya sa atong Ginoo. Ang giingon sa Luke chapter 9 verse 34 to 35, samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamati kamo kaniya. So kining panganod usa kini ka manifestasyon sa kahimayaan sa atong Dios. Exodus 24:15 to 16. Mitungas si Moises sa bukid ug ang panganod mitabon sa bukid. Unya ang himaya sa Ginoo mikunsad sa bukid sa Sinai ug sulod sa unom ka adlaw naputos sa panganod ang bukid. Unya sa ikapito nga adlaw gikan sa taliwala sa panganod ang Ginoo mitawag kang Moises. Now, ang mga anghel usab nagsulti nga ang atong Ginoo mubalik sa susamang paagi sa iyang pagkayab. Mark chapter 13 verse 26. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tawo nga muabot nga may gahom ug himaya. Mark chapter 14 verse 62. Si Jesus mitubag, ako ug makita unya ninyo ang anak sa tawo nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios ug muabot uban sa mga panganod sa langit. So ang cloud nagasymbolize kini sa kahimayaan sa atong Ginoo ug makumparar kini sa kahimayaan sa Dios nga nakita didto sa sulod sa templo sa Jerusalem. Exodus chapter 40 verse 34 to 45 ang giingon dinhi, unya mitabon sa tolda nga tagbuanan ang panganod ug napuno sa himaya sa Ginoo ang tolda. Si Moises wala makasulod sa tulda nga tagbuanan kay naputos man kini sa panganod ug napuno man ang tulda sa himaya sa Dios. So, ang himaya diay sa Ginoo mga kaigsuunan gidescribe kini in terms of light, brightness, shining radiance. Hebrews chapter 1 verse 3 ang giingon dinhi, naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong.
Tapos niya hugasi ang mga tawo sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Now, ang ato manggong pagtan-aw sa Dios, mura og gamay ra kaayo og himaya, mura og taas ra og jutay sa atong kaugalingon, makaapiktar kini sa atong pagsimba, sa atong pagampo ug sa atong pagkinabuhi sa iyang atubangan. Hinaot nga ablihan sa Ginoo ang atong mga mata aron makita nato ang kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Si Kristo gibanhaw aron mulingkod sa iyang trono. Mark chapter 16 verse 19. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ang kinatibuk-an sa daang tugon by way of covenant and promise nagapunting sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo ug kang Kristo mismo, ang eternal nga tumong sa Dios nga luwason ug pilion ang iyang mga katawhan aron sila pagatigumon sulod sa iyang gingharian. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron tubuson sila pinaagi sa pagpaaga sa iyang hamili nga dugo. Ug sa dihang natuman na ni Kristo kining tanan, gibayaw siya ug naglingkod sa tuong trono sa Dios isip atong tigpataliwala. Naglingkod si Kristo sa iyang trono isip makagagahom nga tigmando sa tanang mga butang. Siya ang gobernador, siya ang hari, siya ang tigbantay sa iyang mga katawhan ug iyang pagapaphaon ang tanan niyang mga kaaway sa katapusang adlaw. 1 Corinthians 15:25. Kay kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan. Psalm chapter 110 verse 1. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, ang hari, lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. Naon sa may buot ipasabot niini mga kaigsuunan. Ang buot ipasabot niini nga ang panahon taliwala sa pagkabanhaw ni Kristo ug sa pagkabanhaw sa tanang mga magtutuo, kini ang panahon nga gitawag nga kingdom conquest or pagsakop sa gingharian sa Dios. Ug niining period sa paghari sa atong Ginoong Hesukristo, mixture kini sa maayo ug dautan diri sa kalibutan. Mo kini gihulagway sa sumbingay sa trigo ug sa sagbot. Matthew chapter 13 verse 30. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. And finally, mga kaigsuunan, sa katapusan, ang gingharian ni Kristo igahalad og igatugyan sa amahan ug ang Dios mao ang labaw sa tanan. 1 Corinthians chapter 15 verse 24. Ang giingon dinhi, unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo, mga awtoridad ug mga kagamhanan, unya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga amahan. Buka to ikaduhang punto. Ikatulong punto, mga kaigsunan, unsa may epekto sa pagbayaw ni Kristo ngari kanato nga mga magtutuo. Well, gipanalanginan kita ni Kristo. Luke chapter 24 verse 50 hangtod sa 53 ang giingon dinhi, unya gidala niya sila ngadto sa gawa sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdayig sa Dios. So mo kini ang pagdihog sa Ginoo sa iyang mga tinun-an. Gilain sa Ginoo ang iyang mga tinun-an alang sa buluhaton sa gingharian sa Dios. Gi-equipped, gibansay kita ni Kristo. Gipadala niya kanato ang balaang espiritu, Acts chapter 1 verse 8 to 9. Apan kun bukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan.
Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, unya gisalipdan siyang panganod ug wala na nila siya makita. Now, kita usab gitahasan kita ni Kristo. Versikulo 15, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ug samtang si Jesus gibayaw, ang mga anghel nagpakita sa mga disciples ni Jesus. Acts chapter 1 verse 10 to 11. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarug tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarug man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab didto sa langit. Ang mga anghel murabag nag-ingon nga nganong nagtindog ug nagbarog mamo dinhi. Now, ang mga Christians, mga kaigsuunan, dili lang kita murag magpaabot ug magpahayahay hangtod nga mobalik si Kristo. Gitahasan kita, mga kaigsuunan, nga mga budlay alang sa gingharian sa Dios. Ug aduna kitay saad nga masinatian usab nato ang pagkabanhaw sa atong lawas ngadto sa dili madunot nga lawas. 1 Corinthians chapter 15 verse 22 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi, kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang pagbanhaw sa matag usa himuon sa hustong hanay. Si Kristo mayuna sa tanan, unya musunod kadtong iya ni Kristo inig abot niya. Praise God. Romans chapter 6 verse 5 ang giingon dinhi, kay kun nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. So you see, ingon nga gibanhaw siya. Romans chapter 8 verse 11, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Now, si Kristo, mga kaigsunan, naglingkod na siya karon sa trono uban sa dakong gahom ug pagdumala isip hari. Nagmando si Kristo ug naglaban kanato, nagprotektar kanato gikan sa atong mga kaaway ug sa iyang mga kaaway. Mao nga makapahulay kita, mga kaigsunan, ug makabaton kita og kalinaw nga ang Dios nag-uban gayud kanato. Matthew 28 verse 20. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So pwede kitang mahimong magmalinawon niining mahimayaon nga kamatuoran nga si Kristo mubalik pag-usab aron dawaton kita niya sa iyang kaugalingon. Nakita sa mga disipulo si Kristo sa iyang gahom ug kahimayaan, mubalik usab siya ug makita nato sa iyang gahom ug kahimayaan. John chapter 14 verse 1 to 3. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ko atua usab kamo. Mao kini paglaom sa tanang magtotoo. Higala na batunan na ba kini nimo nga paglaom? Wala kay paglaom nga susama niini kung hangtod karon nagkinabuhi ka sa sala. Wa ka naghinulsol sa sala, ug kung hangtod karon murag imong giisip nga imong paliton ang kaluwasan pinaagi sa imong pagkabuutan, musimbalag panalagsa, moampo og panalagsa, mubuklat og Biblia panalagsa, pero most of the time wala kay pakabana sa Ginoo sa imong kalag. Ang imong kasing-kasing wa pa mabag-o. Pag hinulsol sa imong sala, higala ug dangop kang Kristo, salig lamang sa iyang pagkamatarong ug salig sa iyang dugo nga igo na nga basihan aron mapasaylo ka sa tanan nimong mga sala. Dangop kaniya ug dawata siya ingon nga imong Dios ug personal nga manluluwas karon na kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta.
Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug among gipangayo ang bunga niini. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.